Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 23, giuluhan og gihigugma sa Dios ang matahom nga kinaiya. Ang atong teksto makita sa Salmo 90:17. Og itugot nga ang kahimuot ni Jehova nga among Dios magapaibabaw kanamo. Kapaglaom, ang Dios mahigugmaon sa mga matahom. Apan ang iyang gihigugma labaw sa tanan maong usa ka matahom nga kinaiya. Mao kini ang kaanyag nga dili mamatay, apan magapadayon hangtod sa walay katapusan nga panahon. Ang bantugan nga agalon tigulit naghuna-huna sa mga liryo nga gihimo kini niya nga hilabihan ka maanyag nga kini milabaw sa kaanyag ni Solomon. Unsa pa kaha ang iyang pagkabana alang sa mga tao? Kinsa imahi og himaya sa Dios? Siya naghandom nga ang iyang mga kabataan mopadayag sa kinaiya nga gisunod gikan kaniya. Sama nga ang kahayag sa adlaw nagapahat ngadto sa mabulak diha sa ilang nagkandaiyang mga kolor. Mausab ang Dios nagapahat ngadto sa kalag sa kaanyag sa iyang kaugalingong kinaiya. Ang tanan kinsa nagapili sa ginharian ni Kristo sa gugma og pagkamatarong og kalinaw, nagahimo sa kaikag niini nga labaw kaysa uban, nakigdugtong sa kalibutan nga anaa sa ibabaw, ug ang matag panalangin nga gikinahanglan niini nga kinabuhi ilaha. Sa libro sa kapalaran sa Dios, ang libro sa kinabuhi ang matag usa kanato gihatagan og pahina. Diha sa maong pahina nahitala ang tanan nga nahitabo sa atong kasaysayan. Bisan ang gidaghanon sa atong mga buhok ihap. Ang mga anak sa Dios dili gayud mawala sa iyang paghuna-huna. Ang kalibutanon nga pagpasundayag bisan unsa ka pagpahimutang walay bili diha sa pananaw sa Dios. Labaw kay sa makita og sa lumalabay, siya mas naghatag og bili sa dili makita og sa hangturan. Ang naguna adunay bili lamang kung kini nagapadayag sa naulahi. Ang pinakapinili nga mga buhat sa arte walay kaanyag nga mahimong matandi sa kaanyag sa kinaiya. Nga mao ang bunga sa balang espiritu nga nagalihok diha sa kalag. Si Kristo mianhi dinhi sa kalibutan ug mibarog atubangan sa mga anak sa tawo uban sa gitapok nga gugma sa walay katapusan. Ug mao kini ang bahandi nga pinaagi sa atong pakigdugtong uban kaniya. Ato nga pagadawaton aron nga ipadayag ug ipahat kini. Kapaglaom, ang ay kita nga maila nga lahi gikan sa kalibutan tungod kay ang Dios nagabutang sa iyang silyo nganhi kanato. Tungod kay iyang gipakita dinhi kanato ang iyang kaugalingong kinaiya sa gugma. Magampo kita. Diyos, ug mahigugmaon namo nga man sa langit, hatagay kami Ginoo sa matahom nga kinaiya, ug ipakita ang imong kaugalingong kinaiya sa gugma kanamo, aron mamahimo kami nga kahayag dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.